Happy Fiesta, kaninyong tanan. Viva, mahal na Birhen sa Kasila. Kasagaran tao, ganahan gyud magsaulog og birthday. Og ambot nga no, nga sa daghang mga birthdays, doon naman gyud cake. Paghinhawaon o pahuypon, ang pawon ang kandila. Dayon, mamakpak ang tanan ug musingkit, Happy Birthday! Mahimo ba musingkit ang tanan? Happy Birthday! Kanya mo kanta rin tag, Happy Birthday to you. No? Nakapangutan na basag mo kung nga no? Ganun mag-ugbok man tag kandila? Di ba kasagaran mag-ugbok tag kandila adto sa minteryo? Huwag sa may kahulugan aming tanan. Para kanako kini usa ka nindot nga pahinungdo. Natao ka ning kalibutan, pero moabot ang panahon nga mamatay ta. Dili ba? Ibutang ka dinhi aron kuhakon rapor. Ang atong panahon ng kalibutan adunay katapusan. Gani sa pagkahimugso pa lang nato, life is a short intermission between birth and death. Pero mga igsoon, sa dili pa moabot ka ng maong adlaw sa kamatayon, kinahanglan maningkamot ka na magkampot ang atong i-wish. Magkampot ka na makakagad katulanan ang atong Nagkakalin ba? Nagkakalin. Uy, halin? Ya, nagkakalin po. Puno ng porsa. Lino. Kung sa may atong ipangayo sa pagkampo, kasi gano'n, ang papunin sa pagkira na Salamat. Mary. Naibalos ka na hindi ka papir. Napahing kita nila na hindi ka pasabi dahil ka. Kaya yung timuhang, look lang siya. Bakit ka sa Pablo, sa ilang pagbasa, ingon siya, pag kung dipili ng daan sa Diyos, iyakin niya, aron mahisama sa iyang aron mahisama sa iyang aron nga iyang anak mahimong kamanggulangan. Kaya na may view, na may marka. Matehua mo to, mahua mo yung viral. Bantay nung hat. Yan. Ang hinay ko to yan, Bing. Suwan ka na yan, Bing. Sugos ka na. Paman ni mamay. What? Paman ni mamay. Dito tumista. Patay. Ging. Hi, Ging. Oi. Hi vlog. Hi, guys. Welcome to my guys. Kare unod guys. Dahil nagbakong sa kuha ka ba? Hoy! Dahil nakapakay, dilangaw. Abala sila de oy. Sabi sila. King what? Oh. Kaya classmate daw. Pero yun naman kay tao na mo grand union naman exclusive union. Sobra galing. Galing bitaw beer ka beer daw. Kuyaw to si Pangkin ba? Total ba ko? Di ko beer, bahag sila ano. Good Good for the heart man to ba? Ako gre.
Ikuan, puti. Puti. Tina, jambol tarik. Halina ko naman, hindi mo kulihan. Nay, silihan na kayo. Butang ito kayo. Grabe si Pangkamot. Sibang nagtolo. Wow, katinig ko ibe, oy. Okay, 1, 2. Oy, ano na makapang? Okay. Kulihan ni. Isok. Anak ang si Gabriel doon. Matisoy na sila lang. Sipin ba? Kaya kaya nagbahay. Sipin ba? Naparas ko ni Kuya. Ano sila? Laparas po ito isa. Ya, dispiras na bro. Kaya na, tagay, ilupas mo. Mali taga baton. Yan na. Muna naman ko kayo. Ano ni? Ngitsig ka. Asa na may pan? May ka na to. Wala. Anak, wala anak na kaya anak paog daw na namatay. Wala hubog na to. Ano ba? Nakalang Oh. Ano kay Kundo? Mga lagkasanan. Doy, muli na tayo, andiyan na. Oh, yang mag-uwang oy, oh. Vlog ni may vlog. May siga. Di ma-vlog sa kuan. Ang kuan. Ang trabaho mo pa dito. Yung tinga kay vlog niya. Nasa panglunanan ni og subscribe mo. Okay. Nagbayad ha. So, namin naghanap to kuwang. Di. Kaya ka na dito na. Ayaw mo tingnan lagi, videoan mo kay vlog ko na. Vlog ni, vlog. Vlog na pinag-vlog. Sa'yo man. Sa'yo. Ya, larga. Sa'yo may listo. Aduh. Okay, okay, nak kena kita si Magaw ngorok. Godok ni John godok. John mana tawag godok. Ini cara. Mama na pagka. Tu habis. May coke. May kusunod sa asa do wala. Wala gani sa mo. Ano sa ka na ni? Sita, Junbo yung ang ilang misis nga buwa pang buwa bujang. Agaw ni John. Mayroon ba? Bala ginagbayar sa kay Naihiwa. Karosi, hindi mo niya. Papa si Rosi, kapalit ko. Kanila isa ako. Susyo nila ko. Ay, Bisaya na. Manok Bisaya. Kana. Agapon, bisa pa ko manok. Kurot ang di ba na bisita na rin hapon, gabi. Kuan ito yung kanang kuan kanang baso kanang sabaw dah. Pwede ni. Ha? Ako may supplier sa kuhan, shopper sa Tugaron, dugay lang. Ang Bisaya, shopper siya na. 3 lang kuha, 330.
Eh, nari dong. Ajo dulu pange. Yan natin. Oh, tuwag mo ng bugoy. Sige. Boy!